naka-face mask ko kay gikan pa ko nagpa-facial basi ma-misinterpret na sad may nang tag-feeling sikat mo nang ga-face mask. 35 pieces yung gamay sa pero yung laser spring ba na ano 500 din ang piraso 24. Okay, oo. Magpapacheck lang lang. Rice. Yes. Rice ta? Na naman no, rice. Ayan, thanks to my friend Hara nga naghatag sa mo ag lugar diri para diri mi makaripa. Thank you kayo lang ga. Si Hara di ay kauban ako dati sa McDonald's and ayan, tinabangay lang good. And ayun na. Ang mga nagtabang, thank you kaayo. Asa ni? Richard na ni? Ay, basta na nila, basta makabot sa style, so kaya na. Itnit. Yeah. Kailangan na jud nato kuan camera na Canon. To Matanaw and thank you to kaayo sa inyong mga donations kay kung sa inyong mga ginapangatag makatabang kita sa ilaha. So let's go na! Let's go! Update, so nanang diriman ko sa Tigos and nakatulog jud ni kay tanaw na mga naong okulo kay wa pa tayong tulog di ka nag free pa kagabi nara ako mga kauman nakatulog pahilog jud ang tao Binglip pirata mo? No? No? lo grabe po dahil lang guys sa ano diri uy Sarado ko diyot. Basta ko dito tumatig kung may ko dito gatag dito. naku tutusin no quiet lang diri pero grabe po jud ang distraction. Time check, it's 4:07 in the afternoon and naabot na mi diri sa among lugar nga kung asa gidala namo ning mga tabang taon diri sa mga tao. Ayan, Matanaw, Davao del Sur. Order daw ni siya sa tulunan so naapod jud diri sa ila ang fault line dool so daghan kay affected diri na mga families, tanan mga tao diri so perfect ra pud jud kaayo nga na ako'y friend diri nga nurse nga si Apyok nga 6 years na pud jud mi wa nagkita ayon. Wa na ko ka-vlogan niya sa amo ang pag-chika-chika kay syempre na-excite na pud ko sa amo ang mga istorya kay 6 years lagi mi wa nagkita and grabe jud amo mga chika-chika. Na akong kauban si Winston, Katrina, JR and our driver ng van, si Apyok, ang nurse nako nga friend nga diri ana siya na-assign ayun pa ginasikaso pa ang mga tao kay para mahatag na nato ma-distribute nato sa ilaha diri. By the way, basig naga-wonder mo kung anong ga-video ko kay syempre kaning gipangdala nato diri is mostly our donations and sponsors from Team Perfect. Sa mga naga-follow sa akong page nga Randolph Vibes, thankful kay ko sa inyo nga nitabang jud mo, nag-donate mo, nag-sponsor and of course, gikan sa ko ang first ever YouTube sweldo. My God! Thankful kayo nga ako ang natabang diri sa ilaha. And that's why naga-video kay syempre para makita ko jud nga ang inyong gi-donate, ang inyong gipanghatag nga mga money nga bisan unsa kagamat natipon-tipon nato. Dako na jud kay tabang ato siyang natipon and that's why nagbuhat ani nga video para makita ninyo nga ato adjung gipalit. Ako sa Ayan, my friend na nurse. Thankful kaayo ko nga gi-assist mi niya diri and siya ang contact para maabot diri ang ato ang tabang.
Oh, kaya na, uy. Pila ka tubig, ma'am? Dalawa. Dalawa kada. Tapos tag-isang balot. Apo. Saan nagikan na? Diyan sa po. Salamat. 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 Welcome sa akin. Si Asa si Winston. Sorry sa katulog. Time check, it's 7:58 and ayan, abot namin Jensen. Thank you to Katrina, Winston, and Langga JR. Ayun. Ay, dalawa, nagka-breakouts ulit. Winston, Katrina, ipakapoy na ang mga nang sa bayo. Alam pero ako naka-black pa. Ayan ka nang happy, maka-happy bitaw nga makita nimo nga grabe sila kalipay. Ang captain po nila kanya grabe ang pagpasalamat. Ilang kapitan kanya pa kay nag-talk man ni. And grabe yun. And kung na may dakong pasalamatan po ani, syempre kamo nga nag-donate po jud nga nag-contribute ani para matuman ning tanan ha. Ay, oh yan, si JR. Thank you, kaayo lang ga. Pinakakusgan nga nag-alsa sa ang mga bugasaryong ganiha, bugasar. Sa mga sako ganiha, si JR Tawon, mao to siya nag-alsa-alsa. Thankful kay at least di ba nami kauban nga lalaki kay mga babae, be mintan na. Babae. So ayun lang.